Di lagi na mabali, tungtung dia, anak. Latay dia. Mo tapos isabit dia sa kuan, sa nga ang sanina. O di ba? Hala ina palabi. Dili na tapit. Tama na nang unsay maabot mo dia ay nagsaka sa tumoy. Bahala ka eh. Habog mo eh. Saba ka. Waasan sa kilid. Sa pungango, bag-uni mo ibton. Di ka balo eh. Dagya ko to. Tudlo ang bitaw ka. Di po ka maminaw mo na mabagsak ka sa eskwelahan. Kini ka maminaw. Ka maminaw. Gaw, daghanin ng hulog gaw. Di ko makarelax daw. Masayangan ko magtanaw mga hulog. Abnormal ka, kapoy kaya. Balon. Nad-anad. Ha? Wala. Naglalis ang duha, Diba guys. na? Naglalis ang duha. Bukan mo. Taas kayo na, guys. Wee! Nana, ito. Nana ka sa ibabaw mo. Ayun, kuha pa sana. Dama na to eh. Kuha sa ba? Sayang din. Guys. Ano na to, guys? Ang ano? Ano na to? Magbunitan niya. Baba. Sige. Tara to. Ano na to? Baba. Hindi ko, ihulog Ito ko. yung hulog oh. Ikot ni mo. Ay, andyan sa. Dito. Ano nga, mali na day. Gisi na to. Ano mo di? Problema na magisi ang problema nandyan. Isa man eh. Nyara. Magdrama-drama sa daw mi. Anak man daw na daw. Dili ganito ba? Ha? Dito lang sa mga. Diga, ay dong. Dong, sige dong. Shoot got. Amo to kay. Ito mo ganda rito. Kasi maambak kong ka, wakilabot. Pantunit na among hulog. Tama na dong. Ay, nagikot parabi. Bagay. Parabi utok dito eh. Sayang. Dede. Ito. Patalo nga. Katawa sa katawa. Buang ka, sige na. Di pa, panguha na dyan. Di. Uy, shit, ito yung Bulig ba? Uy, Kilig kilaboy. ano ba? Sige. Alam ba nga? Tama na na to. Tuod naman yan no. Tama na lagi yan lagi. Di. Bulog. Yulog lang ako. Oh, ganit. Ganit naman eh. Di, ganit yes. Gago, may medyo binay. Kilig kilaboy. Ano ba? Ganitin gusto mo eh. Ganyan, ganyan. Ganyan. Laasa man ka. Tagatan ka dito. Sige, sige. Okay. Tama na, doon na. Oh, tama na kay mong igag. Tama na mong igago kay buang mo.
Hatagan na to eh. Yan. Ya, punuan. Iya ka pa rin na. Tanga, ay. Dito nga. Kanina. Kana. Ito, mangawat. Sabo kayo. Dito nga lang matungan mo. Bisit ka. Sabisuta. Tanda lang. Ay nako. Sabon. Ayun na deh. Parang dito. The sky is the... Ayun. Gaw. Digi na gaw. Dagway doon sa... Da. Face reveal. Dara pa. Sus, kapangit. Ako nangawat. Di man day ko ang ngayon ani. Bro tagbuang. Bulong mo saka. Tara na. Wala man duha ka buok. Damay-damay rin ko lang yan. Isa ni kat-kat. Isa ni kat-kat. Terus ni kat-kat. Isa ni kat-kat to. Oh. Damay-damay men mo. Ito may kat-kat. Nadamay mas imo pagkakuha. Kaya ikaw may nanghagit manguha. Kamu nangagit ng kuha. Kami nanghagit nanguha. Pero ikaw nakat-kat. Nako. Hina sa mong utak gaw eh. Nadali ra may makadagan ikaw napasa sa taas. Labayan kag karit dito. Kabalo ka. Nga lang gusto dapat eh. Ay. Lamay, mangugol, manguha mi, di ba? Silaan sa taas. Silaan sa taas. Silaan sa baba. Inyuhang punuan kami manguha. Pagkabutan na naman sa ito. Inyuhang ay mali day guys. Dapat ingon din muna. Inyuhang punuan kami nangawat. Busy. Continue pa na Diyos. Continue. Tubig continue. Wala akong bigyan sa kanta. Indang. Kabilin pa kagawad. Ang tulitan dili. Kay Tumayaw-yawan ni Papi. ang yayaw sa among lula. Isa ka mali. Labaw pa sa ratrat ba? Bali 20 ang kwan. Bali 20 ang saba. Okay. Isa rin mali. Bali 20 ka saba. Sabi. Ko. You know the feel that I am. O nga. Okay. Oh, nasangit. Hey guys. Kung ano yung humot. Anong humot ayo. Anong humot lang. Kaya sila sa nakunan. Sabay na yung gagaw. Oh, dari guys. Uy, kamu ba? Namutra na to. Dala na go. Just like baho. Ano yun? Ko ah. Ito isa na lang, isa ka na dako. Baho manggaw. Baho dyan guys. Tari ka baho. Gani ng guru guys. Oh, gani. Gusto ni. Oo, ada yan eh. Oo, malis sila. Kato guys, uy. Pagkita ni mga watek ni dagit kirason. Ay, tama ba? Anong tawag dyan? Amu. Guys, baca. Paano ba yan? Hanggang dito na lang ang aking video. Please like, share, and follow para sa timunting kasiyahan pero tuloy-tuloy naman. Ako nga pala si Don Kirig. See you for next video. Bye-bye!